Nag-fire drill ang mga bata para sa Simbacoog na ay earthquake. Ilang gi fire drill kay aron matraining ang mga bata kung unsa ilang pagabuhaton na Simbacoog na ay earthquake, kung asa sila magposisyon. Mao na mga kanais people nga kinahanglan jud nga makasabot ang mga bata kung unsay ilang pagabuhaton once nga na ay earthquake. So nanggawas ang mga bata sa eskwelahan. Kita kaadyo sa akong position diri na kay ngadto sa unahan ng mga kanais people na ay dakong ground ngadto dito sa grandstand. So adto sila mag-evacuate sa grandstand kung Simbacoog adunay earthquake. Mao na nga gitraining ang mga bata kung Simbacoog na earthquake ug unsa ang ilang mga posisyon paingon ngadto sa grandstand. Karon pa ko ka mga nice people nga ingana day kadaghan ang mga bata diri nga estudyante sa nang eskwela diri sa Baybay 1 Central School, Baybay 1 District, Baybay City. Parang initar ba ka mga nice people kay alas 2 pa sa kahaponon karon. Tuan na sila ngadto nag-evacuate na sila sa grandstand, nag-anam-anam na sila og abot sa grandstand. Okay mga ka-nice people, so ang gipauna nila ang gatong mga gagmatoy, mga lower grades ang gipauna nila og pa-evacuate. So ang pinakalas nga ilang gipa-evacuate ang mga kuan na dagko ng grado, mga grade 6. So by kuan ni by kategorya ning ilang pag-evacuate. Ang mas gagmay mao ilang gipauna, sunod ang dagko una po ilang gisunod. Okay ka mga nice people, arang inita na, nabuwad ko diri sa tiris. Okay, bye.